Nahimong sumbanan sa ubang dagkong barangay sa nagkadayang lungsod sa Mindanao ang Barangay Signs sa Mati City, Davao Oriental. Ang Barangay Signs dinhi sa Mati City nahimong ikaduhang mananaog sa tibok Pilipinas sa pagpadagan sa lupong tagapagpamayapa ng barangay. Ang Barangay Signs adunay kapin 8,000 ka mga botante. Bot pasabot, maayo ang pagpadagan sa paghusay sa mga kaso nga gipaabot sa ilang barangay ug sagad na sulbad ang mga kaso ug dili na makaabot sa husgado o sa korte. Sa among pagbisita sa Barangay Signs kaganiha, naabtan namo ang mga membro sa lupong tagapagpamayapa sa Barangay Taft sa Surigao City. Kay naghimo sila og benchmarking kung ilang lantawon ang paagi sa naisgutang barangay aron ilang masunod o ilang sundon. Sumala ni Barangay Captain Pablo Banono nga gikan sa Barangay Taft sa Surigao City. Medyo naay mga kuwang gyud namo. Mao nang naibawan namo diri sa Barangay Sae sa pag-speaker ni Kap Iga nga hamok gyud among naibawan nga wa namo mahimo. So, pasalamat gani ni nga iyang gipabot sa amo dun sa ilang mga sekreto nga gihimo nganong sila sa nagsila. Sumala ni Kapitan Edgar Valera, ang iyang bisita dili lang taga Surigao City. Dili lang to taga Surigao nang ani diri, apil na po ang taga lain lugar like General Santos City, na Cagayan de Oro City, Davao City, o Igacos, o nakanalaing mga munisipyo, lungsod. Ang purpose sa Surigao City, na Barangay Taft, gusto nila makatunan kung yun sa padagan na to ang katarungan pambarangay. Nahimong sumbanan kay nahimong ikaduha sa tibuok Pilipinas. Unsa ba ang pamaagi ni Kapitan Valera? Iyang gisaysay kanamo kung giunsa nila pagpadagan ang lupong tagapamayapa sa Barangay Signs. Kailangan mahatagan nimo og tinuod nga impormasyon ang community o komunidad kung unsay mga balaod, unsay mga ordinansa nga angayan nga matngunan sa katawhan. So diha nga pamaagi ang tao magmatngon sa balaod o muhimong mapamubo ang mga kaso nga moabot sa barangay. Dahil ikaduha, kailangan continuous ang maayong relasyon sa komunidad. Kaya di na sa maayong relasyon, respetos na katusa, malikayan nga mugamay ang mga kaso gihapon nga masubmit sa ato ang barangay. Sagad sa mga kaso, milambigit o kwarta o mga propiedad o uban pang away nga mulambigit sa matag pamilya o mga kadugo. Sa pagkakaron, 41 lang kakaso ang masangat sa barangay sa tibuok tuig ug wala niini ang nakaabot sa lupong tagapamayapa ng barangay. Kung ingon ani ang dagan sa tanang barangay ug dunay political will ang mga lideres, ang kadaugan ug kahusay mo'y mamahimong tulay sa kalambuan sa katawhan ug kalambuan sa tibuok barangay. Gikan nini sa Barangay Signs, Mati City, Davao Oriental. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!